Sige, yang ano mo kanto ko? Hoy, ano mo kanto ka? Ano mo tarong? Naniya mo kanto ko? Wow! Ang galing! Hoy! Alaw ka! Anong ibaraw mo mo? Relax lang, boss. Ako ratong gibaraw, boss. Kaya wala ni mo natarong mo gantog. Putik kamay! Mura na kaminus ka sa inantugan mo! Bigyan ka ni boss. Saman, boss! Andam na ni mo release ako tuba! Ay mo pakingana bay. Putik kamay! Bigyan mo lagi mo! Daghan kay mong storya bigay ditso. Putik kamay, boss! Naunan tag bigyan! Okay no, nagigilat anak ko! Ikala mo tunay na lalaki! Sige! Ang takasap! Yamat. Mingawa ayo may tirada. May karon kay wa may tirada. Mangita og tirada sa unahan be. Sama ka? Bibirahin kita, boy! Di maminaw! Pasalamat ka kay botang yung mga gangster! Nice. Bilang ko na, be! Boss, nani ka sao? Yati ata ako ano yung mura magtakatundo. Lupikan man akong tato bay. Boss, adlo kayo? Adlo ka, boss? Maybe. Saban, papel mo dili. Kula taon ta mo ron. Boss, kula taon na ta, boss. Bago ta kula taon na niya. Pilyon sa tanyag hantak. Unado sa kong tato! Tuwaan ko na yung namrod! Doon na kon. Kita ka ni tato. Yamat, tinuod mo na yung tato! Isok pa ka, takas na og taon. Ang sukul-sukul mag ka. Kumpleto na kagkunod. Ouch! Tungkad na mong buya. Iso ka ito. Boss, waka piyog si mo ha. Lokot, boss! Grabe boss, hurot on bilib ni mo. Lamiya, kulata ron, oy! Kanapit ang minig, kanang sumbag bukto to! Ibigay ko sa mga choy nito. Unsa? Asaman! Dahil ito yan, nagantak! Ubani ko. Sabay ta, tara! Yo, sige, gamitan ka na ano ko! Ano ko? Yo, tara sila, yo! Karon lang mo. Hoy! Tumo ba? Gibigyan niyo ako mangudan? Boss, dako kayang kuya boss, di makaya. Impas ka ron, dako kay boss. Kaya ka na ni mo, boss? Ubay-ubay ginang lawasa ba? Kinsay nagbigay ni mo dere? Karon na tinta sa dugan. Kinsay nagbigay? Ikaw? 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 Oh, mana? Wa ko'y tatsa ha? Sunod gani ay na pagkapila-pila ng dula kay mapigil tanimo.